Gisiguro sa DPWH nga mituman sila sa mitigating measures aron di madaot ang kinaiyahan sa pagtrabaho sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Eksklusibong gipasilip sa buhatan ang kasamtangang development sa konstruksyon. Ani report ni John D. Esteban. Eksklusibong gipakita sa Department of Public Works and Highways ang konstruksyon sa Davao City Samal Island Connector Bridge sa GMA Regional TV1 Mindanao. Kini ang labing unang pasilip sa nagpadayong konstruksyon sa proyekto. Mao kini ang gitukod nga agianan sa crane ug guban pang equipment nga gamiton sa pagtrabaho sa tulay. Ug dinhi usab iagi ang mga materyales. Gipasabot sab sa DPWH nga ang paggamit og craneway ang naaprubahan nga methodology o pamaagi sa pagtukod sa tulay kay luwas itandi sa paggamit og barge. Yung sa barge is more risky because this Pakiputan Strait is a more busy area. If we use barge, malaking effect sa environment because the barge cannot enter on the shallow water. So ano gagawin natin? Magtatambak. So mas malaking effect sa marine life. Padayon ang pagtukod sa mga board file sa pundasyon sa tulay. 24 board files sa matag side sa Davao ug sa Samal ang itukod sa ilawom sa dagat. Ang ginakon anaa sa 2.7 meters ang diameter, 130 meters ang gilawmon. Dito tatayo yung tawag natin pylon, yung main frame natin. Doon kakabit yung exhaust cable. Ginasiguro usab nila nga way hugaw nga malabay sa dagat. Bisan nagdaot ang panahon, padayon gihapon ang pagtrabaho sa Davao-Samal Connector Bridge. Gani kini, na-drill na ni siya, unya ang kining napundo nga tubig. Suyupon, pinaagi ni ining pump out machine ay ibutang ang bakal alang sa foundation sa tulay. Kontrolado kayo ang ilahang ginahimo o ginapatuman ang mitigating measures aron dili masagol ang mga chemical nga gigamit ngadto sa dagat. We are using permanent casing as what you have seen here. That's permanent casing. So wala siyang chemical na lalabas. Ang chemical na we are using now is only the slurry or bentonite. Then after we reach the right depth of the board pile, ta-transfer natin sa other hole. Yun yung may bentonite, yung chemical. Then after that clearing, that's the time we install our rebars. Ginatrabaho sab sa DPWH ang pag-address sa issue sa road right-of-way. Karon out of 52 properties diri sa Davao side, 38 nang ato ang nabayaran and 14 are still being processed. For the expropriation part out of 7 properties, unom na ang ato ang nabayaran and then usa na lang ang atong ginaproseso. Gipaniguro sab nila nga dili maundang ang proyekto nga gilaumang matapos sa 2028. This is a China grant, so dire-diretso ang atong pondo ani. There is no possibility na maundang ning proyekto kay kung makita ninyo taas ng ato ang accomplishment. Ang project dunay kapin 20.8 billion pesos nga pondo. Ang tulay walay toll fee. Upat ang lane ug dunay gilayon nga 4.6 kilometers. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.